DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Magkakasama bang adlaw na usab kanatong tanan, listener of the day na sadta. Ni ay tagbalay magkakasama gatingog ang radyo atong panguntanon kung sila bagyod atong nasuki nga tigpaminaw. Kasi nga na to nay. Opirya! Apelido. Pirmoy! Nay radyo gatingog. Unsa man na istasyon na? DXDC! RMN Davao! Dugay na mo nagpaminaw DXDC na? Ay, dugay na kayo! Mao ba? Kuan pa ko! Unsa? Ano ba kung magkapong ninyo? Dili naman ko ikasal. Ganahan ko kayo na ay balita. Mga piskong balita, drama nga. Wadi pang phone akong radio. Di ay. Ang drama, namumurad ako tanan. Ang kanang alas 4 na kadlawon. Ren, lumusbog. Di basta-basta na. O salamat Ay, kayo. pang phone akong radio. Tungod nanay, kay listener ka man gyud nga kining certified, abo kang ngatagan sa imo ang premyo. Ni Ara dawata nanay. Ang Ay, ato ang salamat. t-shirt. Sige, sunod na to ang transistor radio. Nanay. Salamat. Gilisa na to imong radyo nanay. Wow! Matingog yun eh, nanay. Salamat. Woo! Di basta-basta. Radio, karating radio. Sunod na to, magkakasama ang Lichong Manok! Nanay, Lichong Manok, nanay! Kamata, ang atong bugnaw na surprise! Ay, salamat. Basta-basta ka na? Nalipay ka na, nalipay Wala ka! palipayan. Ang gandoy, dyan ko nga maabot mo dire. Di basta-basta no? Nakuha na lang ko nga usul. Di man ta maabot dire, kay sokok man ta. Pero karon, abot na yun abot na yun Salamat na ya! Kasama mo kato si Nanay Porferia Birmoy. Diri sa barangay 50-B ning ato ga syudad sa Davao. Ako ni, Radyo Bandudong Rin Lubosbog, Tatak Ariben. DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.